Mga higala, mayong adlaw kaninyo. Ani ana usab kita sa laing episode sa atong Weekend Review. Sa milabay nga semana, ang Bantay Dagat Task Force sa Hagna malampuson nga nagpahigayon og coastal clean-up alang sa pagpanalipod sa atong kadagatan. Atong paminawon ang taho ni Jojo Lagare. Ang Bantay Dagat Task Force sa lungsod sa Hagna padayon nga naghatag og serbisyo sa ilang katungdanan dili lamang sa pagbantay sa kadagatan kundi lakip na usab ang regular nga paglimpyo sa kabaybayonan. Sa report sa maong task force, nagahimo og clean up drive kaduha sa usa ka bulan isip tubag sa panawagan ni Mayor Joseph Praniola uban ni Vice Mayor Tefisto Pagar Jr. ug sa tibok konseho sa lungsod. Kini nga lakang gihimo aron pagpanalipod ug maampingan ang kinayahan sa Hagna alang sa maabot pang mga henerasyon. Bisan og dili pahingpit nga malimpyo ang tanang bahin sa kabaybayonan, ang Bantay Dagat Task Force nagpadayon sa ilang paningkamot aron mahimong sumbanan sa ubang mga lungsod ang ilang programa sa environmental protection. Importante kayo ang atong maampingan ang atong kabaybayonan ug kadagatan kay kini bahandi sa atong lungsod. Ug ang task force ang maong inisyatibo nahiuyon sa environmental protection program sa lokal nga pangagamahanan sa Hagna. Ang regular nga coastal cleanup gihimo isip usa ka lakang aron masiguro nga ang kabaybayonan sa Hagna magpabilin nga limpyo ug maayong tan-awon nga makapadani sa bisita o makahatag og dungog sa lungsod sa Hagna. Sa milabay nga semana usab usa ka semanang selebrasyon alang sa pagpahinungod, pagpasidungog ug pag-ila sa atong mga katigwangan nga gipahigayon sa atong MSWD office. Atong paminawon ang taho ni Libby Ann Idobas. Ang local government unit sa Hagna pinaagi sa Office of the Senior Citizens Affairs ubos sa Municipal Social Welfare and Development Office miapil sa nasudnong selebrasyon sa Elderly Filipino Week. Ang tema karong tuiga mao ang Senior Citizens Building the Nation Inspiring Generations ug gipahigayon sa Hagna Cultural Center. Ang nasudnong selebrasyon sa mga tigulang nga Filipino usa ka semana nga gipahinungod sa pagpasidungog ug pagkilala sa mga kontribusyon sa mga idaran nga miyembro sa komunidad sa Filipino. Kini nga espesyal nga kalihukan nagpasiugda sa importansya sa ilang kaalam, mga kasinatian ug ang importante nga papel nga ilang gidala sa mga pamilya o katilingban. Sa tibuok semana, nagkalain-laing mga kalihukan ug programa ang gihan-ay aron sa ulugo ng ilang mga kinabuhi, ipalambo ang kahibalo bahin sa ilang mga panginahanglan ug awhagon ang relasyon tali sa nagkalain-laing henerasyon. Panahon kini nga ang tanan maghiusa, magpakita og pasalamat ug siguraduhon nga madungog ug mahatagan og bili ang tingog sa mga tigulang. Sa kining semana nga selebrasyon, ang mga pamilya ug komunidad naghiusa sa pagpakita sa ilang pasalamat ug pagdaig sa mga tigulang. Panahon kini sa pagpamalandong sa bililhong mga leksyon nga nakatunan gikan sa ilang mga sugilanon sa kinabuhi ug sa pagpalambos sa kahibalo bahin sa importansya sa pag-atiman ug pagsuporta sa mga idaran. Ang mga kasaulugan dili lamang nagpasiugda sa abundang kabilin sa kulturang Filipino kundi nag-awhag usab sa paghiusa sa nagkalain-laing henerasyon nga nagsiguro nga ang mas batanong henerasyon makasabot ug makahatag og bilis sa papel sa ilang mga tigulang sa paghulma sa ilang kinabuhi ug komunidad. Nahimo kining kalihukan pinaagi sa dakong gugma ug suporta ni Mayor Joseph A. Raniola alang sa tanang lumulupyo sa Hagna, labi na sa mga senior citizens ug sa mga pagpaningkamot sa mga kawani sa MSWD nagipanguluhan ni Alma Acera ang MSWDO. Straws synchronization alang sa mga karabaw sa Eco-Park nga gipahigayon sa atong Municipal Agriculture Office didto sa Barangay Mayana. Dugang detalya atong paminawon ni Joanna Marie Rosario. Niadtong Oktubre 25, 2024, gipahigayon ng Straw synchronization alang sa mga karabaw sa Eco-Park ug Barangay Mayana sa Hagna. Kining kalihukan gipamuluhan sa mga staff sa Philippine Carabao Center kauban ang mga staff sa Municipal Agriculture Office sa Hagna o Barangay Livestock Aid o Balas sa Barangay Mayana.
Sa maong programa, duha ka karabaw ang gi-injeksyonan og hormone aron mapadali ang pag-ininit o heat period. Kini manguwag sulod sa 3 ka adlaw. 3 ka karabaw ang gi-artificial inseminate aron mosuporta sa reproduction o pagdaghan sa mga karabaw. Dugang pa, naay 22 ka karabaw ang gi-deworm aron malikayan ang mga parasites. Samtang 24 ka karabaw ang gi-injeksyonan og bitamina alang sa pagpalig-on sa ilang panglawas o resistensya. Gusto usab natong pasalamatan si Mayor Joseph A. Ranyola sa iyang kanunay nga suporta sa mga programa alang sa kalambuan sa mag-uuma o pagpalambo sa industriya sa karabaw sa atong lungsod. Kini nga programa dako kaayo og gikatabang sa pagpalambo sa produksyon o kahimsog sa mga karabaw sa Hagna. O sa kini kahinungdanong lakang sa paghatag og dugang nga panginabuhian alang sa mga mag-uuma o sa pagpadayon sa atong panginahanglanon sa sektor sa agrikultura. Sa milabay nga semana usab ang Kalahi Seeds nagpasiugda sa Community Volunteers Culminating Activity. Ato paminawon ang dugang taho ni Elizabeth Orias. Ang tulong nga padayon sa konteksto sa Community Driven Development kon CDD sa DSWD Kalahi nagpasabot sa pagpadayon sa espiritu sa volunteerismo ug paghatag pasidungog sa mga dakong contribution sa matag Kalahi Bayani volunteers sa komunidad. Niadtong November 8, 2024, gipahigayon ang usa ka special nga kulminasyon nga kalihukan sa Hagna Cultural Center aron ipasidungog og ilhon ang mga voluntaryo gikan sa 33 ka barangay sa Hagna. Ang maong kalihukan nagtumong sa pagpasalamat sa dedikasyon ug kadasig sa mga voluntaryo sa pagsiguro nga ang mga proyekto sa barangay matuman nga hapsay ug magpadayon aron magamit sa dugay nga panahon ug makahatag og benepisyo sa komunidad. Ang kalihukan gipangunahan ni Sir Ruth Kahulugan, ang area coordinator sa Hagna, ug ang iyang team nga sakop sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD nga nagpasiugda sa kahimtang ug kalabutan sa papel sa mga nagboluntaryo sa kalampusan sa mga sub-project sa Kalahi. Ang kalihukan gisalmutan sa mga importante nga opisyalis sa lokal nga gobyerno, lakip na ang Vice Mayor nga si Engineer Teofisto Pagar Jr. nga naghatag og mensahe sa panaghiusa o pagpasalamat sa DSWD tungod sa ilang padayon nga suporta sa mga grassroots communities. Si Teresa Ginaranan, Municipal Administrator MPDC Designate, diin nagpresentar sa mayor nga si Mayor Joseph Atchacuso Ranyola nga atoa sa Manila aron mangulikta og dugang pundo para sa Hagna. Apil usab sa okasyon ang mga municipal councilor sa Manuel Vance Viñalon, mga miyembro sa Municipal Interagency Committee kun MIAC sa DSWD, si Ma'am Alma Asira, MSWDO, ug si Dr. Benji Absidi ang atong Municipal Health Officer. Ang selebrasyon naglakip sa lain-laing mga lingaw nga kalihukan sa mga impromptu contest, diin ang mga voluntaryo nagpakita sa ilang talento sa pagkanta, pagbalak, ug sa instant Mr. and Miss CDD competition. Ang mga grupo nga kalamay, cookies ug dinumugan nanginahanglan sa mga titulo. Diin ang mga hurado nga gikan sa MPDC office, kining ubos ninyong higala, ug si Melvin Joseph Maghuyop ang nagpili sa mga mananaog. Ang kadaghanan sa mga partisipante nakadawat og mga premyo gikan sa DSWD Kalahi, isip pasalamat sa ilang kahago o dedikasyon sa maong nga programa. Liga ng mga barangay sa Hagna nagmalampuson sa regular monthly meeting. Diin ilang gipaila ang CLUP or Comprehensive Land Use Plan map ngadto sa 33 ka mga barangay captains. Dugang taho atong paminawon ni Jomer J. Baka. Ang Liga ng mga Barangay nagpahigayon sa ilang regular monthly meeting niadtong Nobyembre 7, 2024 alas 9 sa buntag didto sa Gregorio Goyo Casillas Hall sa Old Municipal Building. Ang maong tigom gipanguluhan ni Honorable Joel Rosario, ang presidente sa Liga ng mga Barangay sa Hagna, uban ang 33 ka mga kapitan sa maong lungsod. Agi og pagsunod sa paglantaw ni Mayor Joseph Ranyola, gisukip usab ni Miss Teresa Ginaranan sa maong meeting ang mapa sa Hagna nga mahipatik sa Comprehensive Land Use Plan nga naglakip sa mga plano ug inisyatibo alang sa kalambuan sa matag barangay sa Hagna.
Pinaagi sa maong tigom ang lokal nga gobyerno ug mga barangay nakig-uban sa pagplano ug pagpangandam sa mga inisyatibo nga magpadayon sa pag-uswag sa hagna, sa paghatag og dako nga papel sa mga kapitan sa barangay sa pagpanguna sa mga proyekto nga magtugot sa paglambo sa ilang mga komunidad. Ang panagtigom sama niini usa ka dakong lakang sa pagpadayon sa inklusibo ug sustainable nga kalambuan sa munisipyo, dili lang sa karon nga administrasyon, lakip na usab sa mga umaabot na administrasyon. Sa katapusan, mga higala, mahinungdanon nga workshop sa pagharmonisa sa ordinansa sa kadagatan ug pangisda sa lungsod sa Hagna. Gipahigayon atong paminahon ang taho ni John Meran na iya. Workshop sa pagharmonisa sa ordinansa sa kadagatan ug pangisda sa munisipyo. Niadtong Nobyembre 7 hangtod 8 karong tuiga, gipahigayon ng usa ka workshop sa Lenis Function Hall sa Barangay Bungamar, Hagna aron hisgutan ang Municipal Coastal and Fisheries Ordinance. Ang mga representante gikan sa mga munisipyo sa lungsod sa Duero, Gindolman, Hagna ug Anda nagkahiusa aron magtrabaho sa pagpalambo sa ilang lokal nga mga regulasyon alang sa pagdumala sa coastal ug fisheries nga mga kapaninguhaan. Ang workshop nagtumong sa pagpaambit sa malampusong mga batasan, pag-ila sa mga kahuyang sa kasamtangang mga ordinansa, ug paghimo og balangkas alang sa kolaborasyon tali sa mga munisipyo. Ang mga partisipante nga hing-apil sa maong presentasyon naghisgot kabahin sa lokal nga mga isyu ug nagtinabangay sa pagbuhat og bag-o ug hiniusang ordinansa. Kini nga kalihukan usa ka importante nga lakang padulong sa mas maayong pagdumala sa kadagatan nga nagtumong sa pagpalambo sa kahintang sa kinaiyahan ug panginabuhi sa mga komunidad nga nagsalig sa mga kapaninguhaan sa dagat. Mao kadto ang kinatibuk-aw panghitabo nga milabay sa usa ka semana sa atong lungsod sa Hagna. Sa ngalan ni Mayor Joseph Ranyola, kini si Jester Monte de Ramos o kini ang Weekend Review.